Madaog ang kinabuhi. Kabalo ba kung sa'yo sikreto sa panalangin? Kanang tinuod nga panalangin ba? Blessings nga gikan sa Ginoo pinasahi. Ingon sa Matthew 6:33, "Seek ye first the kingdom of God and His righteousness, and all these things shall be added unto you." Ang sikreto, higugmaa og serbisyohe ang Ginoo. Love and serve God. Ingon sa Biblia, makita gyud ang kalahian, ang difference sa mga nag-alagad sa Ginoo ug mga wala. Grabe ang panalangin. Dili limited sa kwarta o mga material blessings, but panalangin, kalipay, kalinaw, good health, mayong pangunahuna, nga dili mapalit sa kwarta o nga dili nimo makita sa bisag kinsa nga tao. Kani nga pagserbisyo kay dili limited sa sulod sa simbahan. Ang pasabot niini, ang atong kinabuhi sa tanan nimong buhaton, imong itugyan para sa himaya sa Ginoo. Imong ginabuhat ang tanang butang, mapagamay man o dako, tungod sa Ginoo ug para sa Ginoo. So, ano na? Tara na. Magigugma, musunod ug mag-alagad kita sa Ginoo. Armor up!